Palihog ra ko adto sa tropa ni Boss Kinchin. Ina nga makigbuko sugalay kay tistingan ako ang kusog ron ba. Sugo pag ikaw mama. Ay sus! Ay nagsupak ba? Kung gisugo kasi mong mama, unya na tumana. Tumana sa akong gisugo sa mama, basin lubong ta kag buhi di aron. Suga ning damulag oy. Sige na lang oy. Yan tambay-tambay rin, no? Oy. Si kulit na, no? Boss Kinchin. Boss Kinchin. Boss Kinchin. Ingon ning damulag ba magbo daw mo. What? Tabang daw mo tanan. Unsa man na sugalay? Oo, sugalay daw. Unsa man na, Boss Kinchin? Ato suklan. Sige na, Boss Kinchin, kwarta-kwarta gud nito. Ah, mura pong makaya nyo si Damulag, kadakog kamot ato. Okay, sali ka ni Boss Kinchin? Bangag ilok mo, tag ni idik na. Ilok. Balik ka to sa Damulag, ina nga, usukol mi, sa kalibuhay lang. Wow. Asa ni dulot? Dukol karon. Inalot apilig pagdali ha. Sige, tas ako. Ah, wala pretend ang haga jud ni kulot. Wow. Ah. Lag! Lag! Oy. Kulo si Boss Kinchin pero sa kalibuhay daw. Ah, sige sige, asa man sila? Narito damulag sa kakahuyan. Ta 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 ta. Tara, tara, tara. Asa, asa sila? Tara. Ay, tara na. Ay, naging istorya. Kaya na ko sa Damulag ba? Ugay kay Damulag bay. Sana man to, lami Oh, tara, Balibag mas ba? Damulag ko. Tama, tama, ibabot ninyo. Sugdan na to, kulungon na. Parte pag isuga nagtuo siguro di mapildin. Dali na. Sugdan na to. Nya, kisame una ninyo. So kag di ta ka mapildi ba? Naog na ba kay maho na? Ay, maho eh. Oh. Oo, no? Sila. Sugdan na, sugdan na. Oh, no! Daway, daway, daway. Ay, gamita ilok, ah. Ah. Mura, eh, kusog. Pastilan. Mura, gini kusog ni mo, gidluya. Ay! Speech, pre! Binuang man mo limulag kasana ni mo oy. Nya, kaya sunod. Pre! Next, pre! Pre. Tanaw na to ng kusog na bulag. Pangusog na! Ah! Jason! Banate! Ay, isa, isa! Wala ka man ng usog! Oh, no! Tinggahin naman imong kauban! Boss! Musa mo, Dre? Nami padula! Ni, Dugo man lagi ilong ani! nakaging gani. Ah, kaya tatay na, oy! Ala! Ala! Oy! Huwag ko'y sala na! Siya, bay. Boss Uleg, kukusan nyo na, butang skilid. Sabay ko, Boss Mila. Tinggahin naman eh. Dali, dali, dali! Saan naman nini ko ano eh? Kusan lang agad! Balik, balik, balik! Pagdali mo! Kisa may sunod ari! I-damage si mo kung kauban. Ay, nagbubo, day mo. Mura yung dula di ay. Kapag! Wala, kay naadre akong kusog! Ante si Boss Jason. Bahala na mo, Boss Jason! Tug lang eh! Taga-ata 80% sa akong kusog! Gi! Para na si Mason! Singkaw. Sunod! Sunod! Singkaw. Di bali. Okay, kayo. Kaya to naman ay kusog. Uy! Animal. Nya! Isa na sa'yo sunod! Boss Mila, ikaw na lang! Kaya Sige na lang! apat na kadali ha. Go! Oh no! Saan ka? Saan ka? Tay, duha kamot na dislokit bay. Wala gilain kin. Ikaw na gisunod. Sige, kadali lang. Ipakaon sa nang isa. Kailangan ako kauban. Ha? Ha? Magamit na to yung bawo sa imong ilok karon. Saon man? Sabot si mo. Tara. Andam na ka kin. Ay, damulag. Sugdan nato ni. Oh no! Plaster. Pangusog na! Sige, Boss Kitchen! Sige, Boss Kitchen! Sige, Boss Kitchen! Maong ilok ko! Kasi di mapildihan na nga aslong ilok ko! Ay, naunsa. Pildi, nakawali, nagagistorya. Hindi ka pildi, unsa ni sa atuan eh! Hey, di ba kalibuhay man ta? Unsa sa kalibuhay? Nga day na ngayon mong kwarta pantaya diri wa man. Wala mo nagatag buspets? Wala ra ba Boss Kinchin? Ah, gawa ni, klaro ning dulaa di ay. Ngulit na oy. Tuta ko Boss Kinchin. Pagdali. Dot, apit ko atong pilding dula ba. May gani may sugal. Grabe patibaw ang ilok tawa na. Ito.